Kristo ba raw ang may tatag ng Roman Catholic? Ayan, unang-una kapatid, Roman Catholic, it's from Roma. Hindi po yan tatag ni Kristo. At natatag yung Roman Catholic na yan sa pamumuno ni Emperor Nero. Si Emperor Nero ay isang malupit na emperor sa kanyang panahon. Marami ng Kristiyano that time sa Italia, sa Efeso, sa Roma, sa Jerusalem. Marami ng Kristiyano at nagkalat na. Anong ginawa ni Emperor Nero? Ang hindi sumunod sa kanyang pamumuno, lumuhod sa kanyang mga Diyos-Diyosan, ay pinapas lang. Yung iba pinalapa sa leon. Kanyang pamumuno, dyan din napako si Pedro ng patiwarik sa Roma at si Esteban. At si Pablo ay pinugutan ng ulo. Lahat ng mga Kristiyano, yan ang may gawa si Emperor Nero. Sa kanyang panahon, isang napakalupit na emperor niya. Ang bakak balik-balikon alang ni adtong mga tao nga wa masayod, katong mga tao nga wa nakabalo sa tinuod nga informations, ang bakak mahimo nang daw tinuod sa ilang mga dalunggan, sa ilang mga mata, kay lagi wa man sila masayod. Kung unsay gitawag og tinuod, sama ining atong tagaan og reaksyon karon mga sir o mga ma'am, makita nimo nga kung wa ka masayod, kung wa ta mahibaw sa tinuod nga informations concerning sa gitawag og kasaysayan daw mahimo ng tinuod, mura ra ba gyud og tawag ining correct ang maong gitawag og presentation. So ato ning usa-usahon og tubag kining iyang mga argumento, iyang mga puntos nga diin iyahang ginigar nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. First point, mga sir og mga ma'am, ato ang hinumduman nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana according sa gitawag og kasaysayan, particularly in the New Book of Knowledge, Volume 16, page 287, nag-ingon ang maong libro nga the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan kuno sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nagikan sa itaas kalawak didto sa Jerusalem nga mikabat nag 2,000 anyos ang milabay. So kining iyang giingon nga ang simbahang Katolika nagikan sa gitawag og Roma, usa ka na kapag balahura, usa ka na kapag bugal-bugal, pag-insulto sa libro sa kasaysayan, especially sa ato ang gitawag og secular nga kahibalo. So di nimo malubag ang kasaysayan, di nimo mabali ba ang gitawag og kamatuoran. So pagpamutmot ka na, pagpamakak ka na, kung muingon ka ng simbahang Katolika naggikan sa Roma. Kaya ang gisulti sa kasaysayan, ang simbahang Katolika naggikan, nagsugod dito sa Jerusalem nga mikabat nag 2,000 anyos ang iyang gitawag og edad. Number 2 point, mga sir o mga ma'am, ingon pa niya ang simbahang Katolika natuko daw sa panahon ni Emperor Nero. Mali. Nga naman, kasumala pa sa Encyclopedia International, Volume 15, page 520, nag-ingon nga, the Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Ano sa aman nag-exist si Kristo? Nag-exist pa siya sa panahon nga tawag ining emperador na si Nero? No! Nag-exist si Kristo sa iyang pagtukod sa iyang gitawag iglesia sa panahon ni Emperor Tiberius. Another na po nga tawag ining mali, si Piat na po. Number 3, ingon pa niya, ang hinungdan daw kuno nga namatay si Emperor ni si tawag ining San Pedro San Pablo tungod sa mando ni Emperor Nero. Yes, tinuod na cruel si Emperor Nero, pero tungod kay tawag ining gusto niya puuhon, i-eliminate niya totally ang Kristyanismo, mo nang gipapatay niya si San Pedro o si San Pablo, kay mo man nga panahon nga diin na tawag ining prominente nga mga pangalan San Pedro San Pablo sa kanang nga panahon, kay sila man ang nagbitbit sa gitawag og Kristyanismo. And surprisingly, si kining atong higala nga tagak naangkon siya nga si San Pedro dito gipatay sa Roma. And siyempre, kung dito gipatay sa Roma, naturalmente, naagi mga responsabling mga tao ang may-preserve ni anang maong gitawag og mga lubunga. San Pedro, San Pablo, o kana nga iglesia, walay lain ang Romano Katolikong iglesia. Dili ng paganismo ang gitukod ni Nero or sa panahon ni Emperor Nero. Mali. So diha, nahimo siyang tawag yung tama. Pero nasagol gyapon ang mali. Nga naman, ang niya, modo ko na hinungdan nga namatay si Saint Stephen o San Esteban.
sa panahon ni Emperor Nero, mali na pod. Nga naman kay si Saint Stephen, ang first gitawag og Christian martyr, namatay siya sa panahon ni Emperor Tiberius. Kay mao na ang pag-launch sa gitawag og local persecutions nga gilaunch sa mga Hudyo. Ug ang nangulo ana sa Saint Paul kanang mabasa nato sa buhat sa mga Apostles kapitulo 7 o kapitulo 8. So diha pa lang daan dagan ang sipyat ning atong higala eh. So katong gipagkaon sa leon, katong gipang ihaw, katong gipang patay, katong gipang sunog, mga Kristiyanong Katoliko to. Dili to member ni Nero. Kasi Nero usa siya ka pagano. And at the same time, again, ang simbang Katolika, gitukod ni Kristo, dili gitukod ni Nero. Usa ka na nga pagpamutmut, usa ka na kadakong pagpamakak, kung imong inigar ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana, gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Mao na nga di nato malimod, ma-deny ang gitawag kamatuoran nga kining maong nga mga informations kung nasayro na to ang gitawag og tinuod nga mga informations, makita nato nga kining atong mga higalang mga tagag ignorante sa gitawag og kasaysayan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.